nindot kay diri atong kaminyoon sa bukid. Malinawon ba, walay silingan nga mga marites. Mati na po tay kuan talong. Atay talong, oh, atay ukra. Papap dol. So karon mga paps, mga papaps dol, so naata diri karon sa kuang baol. So isuroy ta mo, ilibot ta mo no kay alas 4 naman sa kapuon non, wala na may init. Landong naman, so naata diri sa kalibunan karon. Nagtuyok-tuyok no kay gikan mo ko ng hawan, gikan mo ko ng guna. So naata diri. So ipakita na ko ninyo ang akong mga kuan ri ba, ginabisihan. So na ako'y tanom diri, gamay ra ni nga baol mga paps. Pero kuan na at least na mga ginagmayng tanom ba. Giwanawan ako na may diri sa kuan gud bukid ng puyo ba. Nya nagawanhawan ko ginagmay. Nagbaol-baol ba. Nya ako mga tanom na ako'y saging, nay kamunting kahoy, nasad ko'y mga kalamunggay. Wala tay sudan pwede ta makapunit ba. Utan-utan lang. Mao ni akong mga tanom mga papso. Gamay ra kini nga baol la. Nya kani mo ni akong saging kani gamay pa kayo. Nasalot sa init. Kini oh. Na dito hanto dito gikan dito hanto dire kani. Mao ni akong baol. Gibol-baol ako ni god. Nya dire sa babaw ni buntod. Ay diya sa atbang mga paps. Kuan sa Negros, atbang ba. Occidental mo oriental. Nya, mo ni gagmay mga saging tarutano ba. Oh. Kani gamay pa kayo. Masalot sa init nya natay gagmay kamunggay. Utan-utan ba. Nya kining kamunggay tambal mo karon pwede ra sila magkilaw-kilaw. Pwede mo na to ni kilawon. Usahay mabuntag bitaw mo kilaw kaning mga dahon ako rang kaon diretso ba. Yan ako yung mga kani mo ni mga kamunting kahoy. Sigula mo kailag kamunting kahoy ba kini gagmay pa kayo. Pakito niya ta mo inig-ani ani. Na. Try. No, kini. Kani nakalinya ni no mga kamunting kahoy gagmay pa kayo no. Murag mani no. Ingon sila manik no. Dini manik kamunting kahoy ni gagmay pa lang kayo. No. Dira. Nya mo ni akong saging. Laso gibol-baol ginagmay. Pero wala lang ni mais. Gisanggi naman. So gipulihan ako og kamunting kahoy sa og saging. Matik na. Yan naso ginagmay kuan di kalamunggay. At least natay mo utan-utan ginagmay ba. Yan nasa koy kuan ri gabi. Dray. Dra gabi. Atay talong. Hihi. Wiwiw. Atay ukra. Papap dol. Nindot kayo puy andis bukid mga paps. Kay bugnaw, presko, mingaw ba, way samok. Nindot kayo diri atong kaminyoon sa bukid. Malinawon ba, walay silingan nga mga marites. Hihi, agoy. So diri lang kutob guys. So daghang kayong salamat. Ayaw mo kalimot sa pagpadayon sa pagsuporta sa tuwa mga video Kay katilaw niyo man ako. So daghang kayong salamat. Papap dol.